Na ako'y nakit-an nga usa ka babae nga namasura. Tungod sa akong kaluoy, ako siyang gipabalik og gitarong iyang buhok. Usa ka adlaw nga nibalik siya ug mao ni iyang giingon. Tum na ko. Tungod sa akong kaloy, gitagaan nako siya og gamay na kalipay o ako siyang giingan nga asa siya nagpuyo ug mao ni iyang giingon. Dito sa sagingan. Tungod sa iyang kalipay nihilak dayon siya. Dayon ako siyang gigakos. O kinsa may nakailay ang aning tawhan na kuha na nininyo.